Kamo ang asin ug kahayag sa katawhan. Kini mao ang pagulagway ni Jesus sa iyang mga tinun-an, din ang maong pagulagway nagpadangat usab og usa ka responsibilidad. Karong adlaw atong gihandom o ang simbahan naghandom sa kapistahan ni San Bernabe. Usa siya sa mga unang mga Kristiyano nga nakauban ni Pablo sa mga misyon diya sa pagsangyaw sa mayong balita. Gikan siya sa katilingban sa Antioquia. Mahinungdanon kayo sa kasaysayan sa simbahang Katoliko o simbahang Kristiyano ang katilingban sa Antioquia tungod kay o gatong nadungog diha sa atong unang pagbasa nga sa Antioquia unang gitawag nga Kristohanon ang mga nagatuo kang Hesus. Timani nga nasulod sa Hesus sa relihiyon sa mga Hudyo. Pag-abot ni Jesus, adunan ay relihiyon ang mga Hudyo, kitawag Judaismo. Nga ang mga Hudyo nagpaabot sa Mesiyas. O sa Jesus nagsangyaw sa mayong balita nga siya ang Mesiyas. Wala siya dawata sa mga Hudyo. Gisalikway siya. Nagpadayon sa Jesus sa pagsangyaw o ang iyang mga tinun-an sa panahon sa kapagkabanhaw o diha sa Antioquia. Nakita ang panaglahi sa pagtulon ang Judaismo o sa gisangyaw na Jesus. First time nga na-identify o giila nga ang mituo kang Jesus pagatawgon o Kristiyano. O ginahinay diha sila mi bulag sa relihiyong Judaismo. O sila usab gi salikway nga dili na sila iluhon nga sakop pa sa katilingban Judaismo. Ug tungod kay naklaro na ang ilang identity, naghatag kini og inspirasyon sa mapadayunon nga pagsangyaw ug diha hinay-hinay natukod sa nagkadaiyang mga katilingban ang grupo nga pagatawgon na o Kristiyano nga gidumala sa mga apostoles o sa mga gipandungan sa mga apostoles nga iluhon nga mga presbyters, mga elders o diha hinay-hinay na porma ang istruktura sa pagailhon nato karon nga simbahang Katoliko. Gikan sa mga apostoles, sa mga unang mga Kristiyano, gihulagway si Bernabe diya sa iyang kakugi sa pagsangyaw. Giawhag ni Bernabe ang katilingban diha sa pagkamatinud-anon pagpuyo sa Kristohanong mga pagtuo. Kamo ang asin o kahayag susama sa asin nga naghatag og kalami sa mga pagkaon, susama sa kahayag
nga naghatag og lamdag sa kinabuhi ang mga Kristiyano gihatagan sa maong tahas ni Jesus. Kung magmatinud-anon diha sa pagpuyo sa Kristohanong pagtuo. Ug mao kini kanunay ang pahinumdom alang kanato sa atong pagdawat kang Jesus. Hinaot nga kini makita gayud diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi diha sa atong mga gibuhat. Nga ang tanan diha sa katilingban makasinati sa kalami, sa grasya, sa kaanindot sa pagkinabuhi nga Kristohanon nga naa kanunay sa presensya sa mahigugmaong Dios nga ang hagit nga kita nga nagtuo kang Jesus mahimong ihemplo, mahimong hulagway sa gugma sa Dios sa matag usa, sama sa asin nga nagdala og kalami sa kinabuhi o sa mga pagkaon, sa kahayag nga nagdala og kalamdag. Ang mga Kristiyano giawhag diha sa pagpuyo sumala sa gugma sa Dios. Pinaagi sa atong mga maayong buhat sa matag usa. Tabangan unta kita ni San Bernabe nga magmatinud-anon diha sa atong gituuhan nga maayong balita mahitungod kang Jesus. Hinaot pa unta.